So, pastor, na ako pangutan na health worker ko diri sa Canada. Unya, dili ko makasimba sa adlaw nga igpapahulay. Kay na ako sa duty, nakasala ba ko, pastor, from Gina, Vancouver. So, kibali na siya sa health worker siya. So, nagahimo siya og pagpanambal, pag-assess sa mga masakiton. Wala man ka nakasala igsoon, wala man gani makasala si Jesus Christ. Atong tanawon igsoon ang usa ka sitwasyon dinhi sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 12. Naigipasgutan ni sa balaang kasulatan. 12 bersikulo 10 og gitawag nato ngadto sa 12. Naigingon ni sa balaang kasulatan og akong basahon. Ingon siya dire. Ug tanawa dihay usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. O karon ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nila nga nag-ingon, uyon ba sa kasuguan ang pagpangayo mga sakit sulod sa adlawng igpapahulay? So nangutana, kay nganuman ang gibuhat mo ni Jesus Christ igsuon, nangayo siya og masakiton sa panahon sa adlawng igpapahulay. Kabalo ka, unsay tubag ni Ginoong Hesus? Okay? Ingon siya nini, pagkadako bag bili sa tao, no? Kaysa usa ka buok nga karnero busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlaw pagpahulay. Kay natay 5 minutos sa eta mag-break. Now ningani igsuon ang mga Hudiyo kani igsuon ang mga nahulog nga mga karnero dito sa bangag kuhaon nila sa panahon sa adlaw pagpahulay. So meaning to say ang mga Hudiyo galuwas og kinabuhi sa mga karnero. No karon niya Jesus Christ nga galuwas og kinabuhi ngadto sa mga tao, ilang giakusar nga nakasala. Pero kung imong tan-awon sa balaang kasulatan igsuon, ningon si Jesus Christ, uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlawng igpapahulay. Kanang word nga uyon sa kasuguan, wa gid na siya nakasupak sa kasuguan. Pag ingon nga uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlawng igpapahulay, meaning to say wala mawala ang pagka importansya sa balaang adlawng pagpahulay. Ang punto lang igsoon giuyunan sa kasuguan ang pagluwas sa kinabuhi sa panahon sa adlawng ipagpahulay. Busa kining imong gibuhat, usa man ka health worker, nag-assistar man ka sa mga masakiton, wala na nakasupak sa balaan nga kasulatan, no? When in fact ang ato nga gitawag hospital, ang Adventist Hospital sa Iligan, Adventist Hospital sa Hingog, Adventist Hospital sa Davao, Adventist Hospital dito sa Luzon, Adventist Hospital din sa Visayas, Adventist Hospital din sa Cebu. Daghang kitag mga hospital din sa Pilipinas. Wala kita magsira sa panahon sa adlawng igpapahulay. Tungod kay abre ang atong emergency room, available ang atong mga doktor, abre ang kada room nga din adunay pasyente, tungod kay giuyunan sa kasuguan ang pagbuhat og maayo alang sa adlawng ipagpahulay. Mabitaw ang mga Hudiyo kaniadto diya sa Marcos kapitulo 2, adunay gibuhat diya nga pagpanambal unya gisaway sa mga Hudiyo ang gihimo usab ni Jesus Christ. Busa ningon si Jesus Christ, ang adlawng ipagpahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlawng ipagpahulay. So sa ato pa, ang adlawng ipagpahulay gibuhat dili makadaot alang sa tao, kundi makatabang alang sa tao. Unya gisundan na sa 28, busa ang anak sa tao agalon bisan pa man sa adlawng igpapahulay. So imo makita nga wala nag-violate si Jesus Christ. Wala siya mag-violate sa diha nga nanambal siya sa panahon adlawng pagpahulay. O gani ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 o 18 nagaingon diha si Jesus Christ, wala ako muanhi aron sa gitawag natong lapas sa adlawng ipagpahulay, miyan ako dili sa pagsupak niini kun dili sa pagtuman niini. So imo makita nga wa gid maglapas si Christ. So kana ato makita nga nanambal siya. So uyon di ay sa adlawng pagpahulay ang pagpanambal. Busa kining imong gi-text sa ato igsuon nga naa kas Canada karon, wala ikaw makalapas sa adlawng ipagpahulay kay usa kana sa paggitawag nato og pagluwas og tao. Okay?